kitang mga Kristiyano nagtuo sa kasagrado bisan na sa patayng lawas sa usa ka tawo maong bisan pa ng kalisod atog yung gipaningkamutan nga mapahiluna sa kapahulayang dayon ang atong mga minahal sa kinabuhi. Apan usahay, gumikan sa kakuwang sa panalapi aron mahatag nato ang angayang pagtagad sa atong mga minatay, dili matiwas o maimpas pagbayad sa saktong oras ang mga obligasyon ngadto sa punerarya nga moserbisyo sa mga minatay. Gani, dunay pipila ka mga punerarya nga nagdumili pagtiwas silang serbisyo aron nga malubong ang minatay tungod lagi kay way kabayad ang mga kabanay ngadto sa namatay. Nunot niini, ang Konseho sa Syudad sa Subo ni pasar og ordinansa nga kinahanglan natin manon sa mga punerarya ang patayng lawas bisan og kuwang pa ang gibayad sa mga tagtungod. Ug karong buntaga, sa irantang kabahin sa mga ordinansa aron nga mahatagan og katin-awan ang tanan kabahin sa paghiluna sa mga patay. Ug makauban ta karong buntaga mohatag og katin-awan kabahin ni mga kapuson chairman sa Committee on Laws sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo, Councilor Attorney Ray Gialon. Maayong buntag konsehal ug welcome sa programa. Maayong buntag Nick ug sa tanan nga mga maabot ning atong sigbiya karong buntaga. Thank you so much Cons for joining us this morning. Let's talk about your ordinance kaning funeral or mga memorial services ng ordinance gipanday nimo og gipapasar sa estado Cons napasar na rong bag-o. Napasar na ang maong ordinansa, pinasubay ni sa Sanitation Code of the Philippines, Presidential Decree 856 ug ingon man ang 7160 Local Government Code kung diin gamando ngadto sa mga sangguniang panlungsod nga mupanday og balaudnon nga i-maintain, i-establish og i-operate ang mga funeral parlors within the regulation sa sanggunian og sa syudad. Unsay katuyuan gyud aning ordinansa nimo Cons ug unsay kanang basic lang gyud nga provisions ani Cons? Dunay mga multa puno silot nga to ipamtang? Dunay silot nga imprisonment gikan sa 6 months paingon nga 1 year og dunay fine nga 5,000 pesos og apil niya na ang revocation or cancellation sa ilang business permit kung mo withhold sila og funeral service nga ila nang gisugdan. Mao nay paagi kay ato maning nasinati daghan ng reklamo nga wa kabayad, wa katiwas og bayad. Pananglitan dili na ihatod gadto simbahan, dili na ipadag purlon ang lungon, luoy kaayo. And atong tan-aw na ama na sa batakang balaod, Section 1 Article 13, it is the policy of the state to protect the right of all the people to human dignity. Mao na nga luoy kayo, patay na gani unya di pa nimo hatagag dignidad ang patay. So itiwas lang yun na siya. Personally Cons nakadawat kag mga reklamo ani Cons nga ato gining na pakoveran gani ni Sir Alan dito sa Sitio Isla Verde Inayawan, particular case kung diin nagkuwang na lang ang tagtungod og 6,000, nakabayad di sila 10,000. Unya muapa sila alas 12 ang misa paingon sa pardo nga simbahan. Wa gyud padadig purlon dito. Resulta ang sakyanan ng barangay ang gidad-an sa maong alungon ug mao ni nakapaghat nato nga atong gipanday kining maong ordinansa. Sa mga ingon to luoy kayong mabiktima nga pamilya tagtungod sa namatay Cons nga wa madayon ang serbisyo. Unsa may angayan lang buhaton Cons asa man sila budangop? Kani kay tungod gi-criminalize na nato ang maong bati nga binuhatan to refuse or to withhold funeral service gikan sa embalming, interment, burial or cremation, funeral or memorial service. Ang mga funeral parlors nga makahimong makalapas nini ang moreklamo mahimong mudangop ngadto sa kapulisan pinaagi sa atong buhatan ato silang atemanon tabangan nato sa pagpasaka og kaso batok ining mga malapason. Pero si sagad rason po sa mga funeral homes Cons kay mingon punta mingon siguro sila nga business ni maglusod mi og sustain kun dili po sila makabayad sa among serbisyo nga gihatag kanila unsa may angay buhaton po sa gitimbang-timbang nato na Nick no og ang syudad sa Subo wa na magkuwang sa pag-atiman nila. In fact ang atong kaigsuonan na ay 10,000 nga pesos financial assistance sa pagpalubong ngadto sa mga hingtungdan. Ang ato lang di man ni sila nga maiskapuhan sa higayong mahuman na og lubong gumikan kay naa may madawat nga kantidad gikan sa syudad Sugbo ug adto ni paingon nila. Gani sa nisgutang ordinansa mahimo nga maka-issue sila og promissory note. Total kanang promissory note usa man na ka kining dokumento nga magamit nila sa pagpaningil unya nya igarantiya og kining mortgage o baka guarantee gikan sa ilang mga paryente nga severally and jointly liable.
Pero sa promissory note or guarantee cons wala ba specific amount kay pangayo or base sa atong ordinansa or unsa may depende sa nasabutan sa tagtungod o sa Kung pila ang balance, Management? kung pila ang balance mo to i-indicate sa Alright. promissory note. Basta ang atong ikasiguro naa na gyud na sa syudad ang 10,000 pesos nga makuha gikan sa mga tagtungod as funeral financial assistance ni. karon nga napasa na ni Cons, maybe doon na kay gusto ipaabot nga mensahe sab sa atong mga kaigsuonan. The floor is yours, attorney. Salamat kayo. Kining tanan ato lang gihatagan og kinabuhi ang mando sa tong Batakang Balaod Article 13 Section 1 to protect and enhance the right of all the people to human dignity. Nangamatay na gani na ato silang hatagag respeto bisan na lang sa katapusan nga bahin niining kalibutan na mao na nga ang tanang mga funeral parlors atong gidasig nga mo sabot niini nga ipadayon ang ilang funeral service og di na ihikaw o ikawang ngadto sa mga tagtungod nga nagbangutan total ang syudad na aman nga mo sagot na nga mao nga mga obligasyon. Doon naman tayo, of course, serbisyo ihatag ko labi sa mga indigent cons na itong mga residente din sa syudad. Thank you so much, Konsihal Attorney Ray Gialon, for joining us this morning. Mga kapuso, may hatag katinawan sa bagong napapasar nga ordinansa sa dakbayan sa Sugbo. Mubalik pa ang GMA Regional TV Live.